Ang gisaad ni Kristo nga kalinaw mga igsuon, kalinaw nga dili sama sa ihatag niining kalibutana. Tungod kay ang kalinaw nga ihatag ni Kristo gibase sa gugma sa Dios natong mga tao. Ang ato ganing kalinaw gibase lang sa atong gugma sa kalinaw nga tawhanon, iya na sa kalibutan. Nanglitan, kung ikaw sigihan gani og away, unsa may imong buhaton? Di naman ka malinawon, sigihan kag away, unsa imong buhaton? Mobiya ka ng palaaway, mulikay ka, nya magpuyo kang ikarang usa, haron malinawon. Muna, daghan kay na, mga bana, sigihag away sa asawa, muadto na puyo sa silingan nga dili palaaway. Ang mga asawa sad, sigihag away sa bana, buwagan, mubalik ngadto sa ginikanan, may dito kay pinangga siya. Daghang kitag broken families niya, moingon dayon, naka-move on ako pa din. Wajog ko'y kalinaw samtang diha pa ko ato akong kaminyoon. Karon nga na-divorce nami, karon nga naka-separate nami, malinaw nako. Sawa na? Sakto na? Di mamumutubag. Dili na? Diha sa imong gitrabahuan, sigihan kag away, sigihan kag libak, undang ngitag laing trabaho kay maimpirno ko aning akong opisina. Diha sa organisasyon sa simbahan, ni ara ba sa daghan din mga libakira, daghan sa kay dinhing kusog kay manaway, bisan diha gani anang naas babaw, na diha mga hinawayon kay na sila. Labi nagdi ka kamao makaigos tuno, pasiplatan ka naong ay way apil practice ay kantag yung maida. Nya maigo ka ana, unsa may resulta? Undang kay haron ko magmalinawon. Ang pari sad minus na kay kolekta dinhi, libakon pag maayo. Balhin sa laing parokya, kansi ko diha. Wa ko'y kalinaw. No. Mo na itong kalinaw ang paglikay sa kagubot. Pero ang kang Kristo lahi gugma man. Unsa may iya? Higugmaa ang kagubot, antusa ang kagubot, pasana ang imong cross. Ayaw ipapasan sa lain ang imong cross, pasana ang imong cross. Pasabot maningkamot di ay ang taong mahigugmaon nga Diyos nun nga paghigugma nga ang iyang isig katao dili mabugatan tungod niya. Nya kanusa man ang mabugatan kung magunay na taog linibakay, iniglibak niya nimo, libakon sad nimo, inig pamalikas niya nimo, balikason sad nimo. Mo nay gitawag an eye for an eye, a tooth for a tooth. Di na mao'y makahatag og kalinaw. Unsa man? Matod pang Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Mao na siya. Mao na'y malinawon. So ayo, kanang palaaway, sige higugma. Di ba? Matamparusan gyud kana. Nya inigtamparos nimo, nihigugma man kaniya, malinawon kang mudawat sa mga lagom sa imong naong. Motuo mo dili. Kinsay mo to, taas ang kamot. At least na itulo ka buok nito. Kamong uban wa agad mo ikalinaw. Maula gini ang kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Maglibog ka, ingkang anong gutaong malinawon pa din magitamparos ka. Iniguli sa imong bana, sikad-sikara na sa kadiha. Unya, wa pagi kwarta. Unya, sige pa ditong bisyo, malinawon ka ana. Testing lang. Anong ako may imong lalison nga di am nas pulong nas Ginoo? Mao na sa unang pagbasa, ilag yung gisuwayan. Naggubot naman to. Unsa man ipatuli ning mga pagano o dili. Ang mga leaders, ang mga apostoles, niingon kami nga mga apostoles, naghatag kaninyo niining kamanduan. Ayaw na mo pagpatuli parehas amo diri mga Hudiyo. Kay cultural man ni nga practice. Ang inyo rang buhaton diha, likay lang ang sala. Labi na gid na ang sala
sa pagpakighilawas, adultery. Likay lang na. Haron kumon tantanan. Kanindot, no? Ang ilang gihuna-huna sa mga apostoles nga dili nato sila papasanon og bugat nga palasonon. Maunay na higugma. Andam muhatag og kalipay sa iyang isig katao. Bahala nagsiya mismo nagantos. Sige, lingian na imong tupad be. Lingi ba? Yung tupad ba lingi? Hastas paglingi, di mo musugot. Lingi lang. Ana, kita na kasi imong tupad, no? Kita na ka. Sige, sultihin na siya. Ing na dili tika paantoson. Sige. Sige na. Wa mo lingi ang uban. Sa tupa imo gid ng paantoson imong tupad. Nay kuwang nato, kuwang tas paglingi ay sa usag-usa. Mao na perti natong gihatag nga mga pag-antos sa atong isig katao. Ang karsada nga dako parkingan. Haron lang gyud imo na diyang karsada, nagantos lang imong silingan tungod ana. Ang agianang dako pagamyan kay imong yuta, koralon gyud, igo gyud imong utlanan hangtod magtakilid na lang silang muagi anang dana. Bahala na mo diha. Di ka kamaong mulingi-lingi na nga unsa na nang imong silingan diha. Imo na nang gipaantos og maayo, hasta gani nang imong sandayong sa imong kaning kuan, imong sin, tuan imo gitumong sa imong silingan adto na mubugwak didto. Wa ka magunahon na. Hasta nang imong mga hinugas dito sa imong lababo, ari na mubaha sa ilang agianan, dangog na kay nang ilang giagian diha, mga dagma na sila, anha pa diha mo aginod ng mga mumuho kana mga os kiampi, mga os sa kuan kay imong mga hinugas dito. Nya magsigitaw sila ing kabaho ba ni uy sa kahugaw ba ni wa sa din sila batasan uy agianan man ni dinhi anong anhi man ni ibutang ilang tubig dinhi ana miingon sa kato bahala mo diha ayuhan na inyong daan diha inyo nang agianan basta sigurong ako dire buangon ka nya nakay kalinaw ana wa nya imong silingan na ikalinaw wa may lingi ako sabi imong kuan be imong tupad sige lingi pagkaton-katon og lingi oy di na mamukha mo mulingi god. Okay, lingi. Anak, lingi. Sige, karon pangutan na siya, ing na nagantos ka nako. Nagantos ka nako. Nya moingon din mo tupad, dugay na, dugay. O di, sugod ayon ka. Sige, sugod karon din ati ka paantoson. Ana, maghigugma ay. Salamat sa namalit og slat. Nga naman, naagitay gamay nga kalinaw. Ito? Ito ganing halin gahapon. Ako naman yung gikwinta ang kada adlaw. Kay may nakaibaw mong tagpilay halin na ito kada adlaw. Gahapon, ang atong halin niabot na og 109 slots. Dakay. 109. So, ang total na nato rong halin sa DOPS, 5,109 slots. Di ba? Kanindot na. Naapay 48,891 ka slots available. Say ko no. Suway ko no og lingi-lingi ang imong sudlanan sa imong kwarta. Basig na pa kadihay tag 1,000 ana. Na kay mga tulo ka 1,000 imong palitan imong kaugalingon, palitan animo imong manghod or imo barong kuan imo bang anak labi na ng mga tapulan kayo imong palitan og slots kay ang moepekto diha niya divine unity, prosperity and satisfaction. Pagkanindot no? Palitan ba? Naman ganingon ako atong usang adlaw sa pader ako ginang gituman ako jung gipalitan hasta pangkabit sa kong bana pader akong gipalitan kay makita-kita man sa sila nako ngano man na siya aron do na mi divine unity nindot no nako kana malangit jud ka ana klaro kay sa imong naong nga langit no naka smiling man kay siya naong pero kanang way palit-palit og kanang slot kuang kay mga naong panagana ni sa future nga naman
kung ang mga batan-on karon dili masuod sa simbahan, dili matagaan natong activities nga nindot nga pang simbahan, adto na mag-activity sa gawas sa simbahan. Mao na inig pista sa kapilya, disco gyud kay mao man na diha sa gawas. Ang activity sa pista sa kapilya, mag-disco, unya magtinukhangay ang mga batan-on. Na anha diha mahitabo ang adultery, ang pakighilawas nga wa na maigos timing. Nga himuon unta na human sa kasal, himuon na noon human sa disco. Ya, ilang tagilara ana. Magdisco dito, perting magbuag mga short, nya kuyo ganang uyab, siging ana-ana nya inom og beer, suyo pagamay, nya siging ana iniguli. Na bisag ako anay, hindi ko kakuan. Na ay kumpiyansa. Tagtudluan na to silang activity niya. Mugasto mangitag na activity. Mo na mas may pang mugasto ta para mutubo ang pagtuo kaysa mugasto ta aron mahimo na hinuuntang mga demonyo. Di ba? Tanawa karon tungod kay wa gyud kay matudloi ang kadaghanan, inig pista, hala, tari gyud, sugal gyud, inom kay mao man na ang kalibutanon nakalipay. Nya unsa may resulta? Hasi diri, sinukmagay dito, dinunggabay diri, utang diri left and right. Ang mga kita dito sa construction o sa iyang sweldo, halalabay nga to sa roydahan sa manok kay napildi pag humagsultada. Mga ba kunay pista para santos? Ano man, kay wa mo tubo ang pagtuo. Muna, palit gid mo aning MIP, haron dili mo ma-RIP. Mamatay ang imong kalipay, mamatay ang imong kalinaw, mamatay ang imong kabalaan. Basta dili ta mo paduol ni Mama Mary. Amo na ang kalinaw nga ihatag sa Ginoo. Nya unsa may sunod mahitabo? Masud kuno ta atong bag-ong syudad, matud pa sa ikaduhang pagbasa, nagilak-gilak sa kanindot, wa na kuno didtoy bayranan nga suga, wa na say bayranan nga pagkaon, kay ang pagkaon porting daghana, ang suga porting hayaga, wa na didtoy bayronon, libre ang tanan. Ang sa may pasabot ana, total satisfaction. Na ang kalinaw sa Ginoo. Man mo mukan. Ikatulong lingi. Lingi. Ako lagi mong practice og lingi-lingi. Lingi ay mong tupad. Ingnan, naa ka ng kalinawa. Ingnan, naa ka na. Amutan na. Kanibitang pagtanaw sa imong silingan, nindot kay ning ibutang sa dinis atong simbahan, sama ning atong paghimo karon sa mga proyekto dinhi, gitan-aw man nato ang gasunod. Ang gasunod ba atong tan-awon nga dili maproblema. Dili kay ako ni kanon kay total bahala silang gasunod. Kanabitang mo CR ko usahay labi na mga nindot nga mga kompanya na ibutang diha, do not leave your mess. Ananay mga rules ba para nas gasunod napamagani uban mo ingon gyud huna-hunaa nga si Kristo mo ay mosunod og gamit, di ba? Makaako ka din mo limpyuhan si Kristo ra bay mosunod og gamit. Ma-apply ni kayo dito sa inyong balay, ma-apply po na bisan sa panggobyerno, ma-apply na siya sa atong government. Kana bang maghuna-huna ka sa gasunod, di ka maghuna-huna sa imo lang termino ang gasunod. Nindot sa nabuhaton sa mga pare, inig ka nang inilisay na mong parokya nga, kanaganing ibilin ko ni sa sunod nga pare, kaysa ka na bang istorya-istorya, o manhinong ko kasuway, naka-observe lang ko, nga magyaw-yaw ang sunod nga pare, iba yung sa, hasta iniduro, gida? Iniduro ko no ba? Pagtanaw niya dito CR siyang kwarto, wag na malagi iniduro siya, gidas pare re, siya, nganong gidaman, siya, haom kuno kay siyang sampot. Sorry ha, kani nahitabo man gid ni siya, pero dili ni pagpakauaw namong mga pare. Pagsulti lanis ka matuoran nga pwede kitang mulantaw sa sunod, sa gasunod.
Ana, unya bisan pag niya ta simbahan ug di ta ka maong mulantaw sa gasunod, mahimog yung bati. Na ako'y seminaryo sa una nga naadtuan dito sa eskwelahan ako sa UST, University of Santo Tomas. Ako lang gining handomon kay mura gini siya nakog amahan, may he rest in peace. Kadto si anhing Father Frederick Fermin, among rector dito sa UST, Central Seminary. Nahimo sa na siyang rector sa University of Santo Tomas. Usa na siya ka Dutch ang iyang nationality. Niya, pag adto kuno niya sa seminaryo, pag kahimo na niyang rector, nangayo siya og naabay kwarta ang seminaryo. Ang gihatag ra gyud kuno ngadto niya 500 pesos. Mora gyud kuno toy sobra sa kwarta sa seminaryo. Ay lang sang gidawat unya daghan kuno-kunong ayuhonon. Doon na pag yung kuno'y bayranan sa kada mga suga, ana, nga wapag yung kwarta. Ang sawa man tong 500 pesos. Nakita ni niya nga kaluoy sa seminaryo, kaluoy sa bagong rektor nga masunod. Mautong naningkamot siya, naghimo siya foundation, naghimo siya og mga pamaagi aron makatigom og kwarta. Pag eskwela na ko dito, kuha na siya ato, padong na siya mo ending, unom na siya katuig sa seminaryo. Walor man to katuig iyang term dito. Niya, kanini ang kuan kanang ang kwarta na sa seminaryo pagbiya na niya isip rektor sa foundation nagbilin siya mga 12 million unya sa seminary fund na ay mga 6 million mo to iyang gibilin isip para sa sunod nga administrasyon. Nindota no kamo napakamuro ibilin diri simbahan. Kadang inyong kolekta mo na ibilin inadako-dakoon ko nighog kay nga naman para ni sa gastuhonon sa sunod nga mga adlaw din simbahan nya mopalit sa mong slot para ni itukod sa kumbinto para sa sunod pang mga katuigan sa daghan pang katuigan nga moanhi dinhi dili maglisod ang administrasyon dinhi sa atong parokya. Kanindot ana no magilak-gilak na inyong naong inigulis inyo. Mura mong bagong syudad. Nga igabot sa inyo na tong hunongon ang inyong pagparking-parking dihaan ng mga daan. Ana, awa na. Gilak-gilak na mong maayo. Malagi mong nangaaw. Sige, manindog na ta.